Wow, wow. Yes. Oh, Isa, pare, mare, no? Kaso ba? maghuwa tag isa para sulayan. Sige, sige. Walang tayo lang matag sa itong mga frontliners. Ato lang silang gihatagan. O, sumano. Pinubre naman po kayo doon niya ito, mare. Pre, ulihog ko rin. Tanaw rin. Matahil ka pa si Garbo, kagaya sa ubang mga vloggers. May nga po mga kamare o pare, no? Welcome back na po sa itong bagong episode din sa Pare Manny YouTube channel. So karong hapon na kabalumanta na Wibisanto karon ugma Binisanto, no? So panahon karon sa pagninilay. Karon among gibuhat kay panahon sa pagpuasa man po ron. So dili kay mga pagkaon na lami. So kakanin naman tirada. Karong panahon na nagsuman mi. So akong ipakita ninyo karon kung giunsa na mo pagsuman. So before ko magpakita, palihog lang po ko og subscribe og i-click ng notification bell diha og i-like atong mga video mga kapare ug mare, no? Og sa kong video, pwede mo mag-comments para ma-shout out tagyapon mo. Kagaya ng dati mga kapare ug mare, no? So dili na ako dugayon. Og ako na ipakita. Stand by, stand by. Oh, may hapon, mare. Unsa may magluto? Bukayo pa rin. Bukayo para pang sagol sa Tala sa binignit. binignit. Ang damay. Ay, binigay pre. Suman bito. Yaga-yagaon juga ka ba? Ikaw gyud ba? Ay, lami anak mare ay. Mare pasagol sa suman ninyo? Palaman. Palaman na suman. Oh, mayo. Oh, pare gani, unsa man pare mong kuanda? Dili ka kauno na ko pre. Ha? Sige, ikaw rin paghilo dia. Wala pa mo na maluto, mahilo juga na. Busla na kay ko pre kay So din na go. wag ko pamahaw pre. Mao na ilang ingredients dai mga mare ug pare, no? Gaya po na maluto niya. Unsa man ni siya? Unsa man ni siya, mare? Wala siya kanang balangoy nga galing pagkatapos gilagyan ng gata, gibutang ang gata og asukar. Mao ba day? Tapos Wala pa man mo ni siguro ni mo butang igata kay na pa man ding gata. humana oy galing lang sobra na ang gata ana. Mao ba day? Biko lang isa. Sabi ko dara pilit. Oo, magbiko pa day ta mga mare ug pare, no? Iloy, yung sa gambong, kuha na lang. Lagi na siguro inyong himong suman ay kinaaman day palaman. Punta na ko diri. Tirada ni mo day anak. Kana og dahon wala na ni kuan pre. So, mao ni among iputos mga kapare ug mare, no? Kabalo naman tayo ni tanan kung maghimo tag suman ang iputos. Dahon sa Daon sa saging. Oh, kana gyud. Pag Christmas, you know. Isugban ang dahon pre. Ha? Isugban ang dahon ini kuan pre dili na lungago ng Dili na pretohon ra ni. Pretohon. ha? Peritohon raman doon na, pre. Wala ni sa inyo. Wala oy, di man ka nga. Asa na sa inyo ha? Sula naman to dito sugban na tanan oy. Bangas ka. Pandamay. Pana rin yung patakaran dito, pre. Matika dito pre. Asa na yung gamit dito pre? Awan na. Sinugba na lang. Para gyud. Wala kay uling-uling dito kay bunot ra. Unsa ilasa sa inyo hasuman pre inyong subahon pre? Di man gyapon mga kuan, di man mga daot, kay daot na daan. Porbida. Lagi. Nga na rin yung tirada dito, pre. Nakapaniod to naka pre? Man na oy. Nya kay hinauman naman ni mo og kuan ni mare, sugdan na nato ang pagsuman siguro. Sige, sige. Unsa ni mad sapal, May, mad may, sapal. may. Sapal. Sapal ni mad sapal. Iwa man abot akong rasyon, dalo na nako ni mo na kaon. Pandamay. Pwede mo, para wala na basura.
Oh, Mare, okay na na, Mare? Okay na, itak-an na to ni. Ay nga na, hindi na, be. Video na to. Tanawa be, pa para rin. makita. File na to nagtarong pa rin. Oh, kapare og kamare, no? Nga ni hindi pag magluto, og. Suman. Suman. Masipyat somen. Suman. Okay, ko na, pre. Galing ko pre, nagaling ko para paluto ng kwan pre. Mamso. Ha? Mamso. Ah, suman? Buli ra. Ikaw hilig kay bali-bali ba? Binaliha ito eh. Diri taman na rin. Dili na nan si babog asin, babog na. Ano budburan pa na to ni pare. Hindi man ipaitan. Di ba? Nakana lang ko ba Hindi man ipaitan. Ganiha para ko na naglutog biko, wag ko ni kaon gikatom, kitog biko ng asinan. Biko. Nanay asukan, asinan. Di ugma magluto ko og linuno kang biko. Katong butang pa jog orange na banggod ba? Cheese. Ah, pare. Ay lami kay kumuluto biko te. Biko Ugma patilawon ta ka. Kaya ako mangyapo may document. Oh. Mane ako ang mga amiga diri og suod kayo mga kapare ug mare no. So Nagbuang kay mi. Ko piskot, parigani dito giniagi oh. Karon balik uy, ano uy, di ba ako mo dito. Pre. Ba. A few inches later. ang mga kapare ug kamare no, medyo luto na ato ang suma naghimo. Para ato pakita. Wow. Op, atong hine-hine og liko. Tuwa-tuon dito. O pre, kumusta diya? Medyo init yun pre, pero ato na haonon kay kaulan na pod. Luto na? Ya luto na kayo. Ah, sige. Wow. Sige. Hop, Para makita na to. tabi mga kahigalaan. Para layo sa disgrasya kay ang paso di lalim. Okay kayo. Okay. Wow. Wow. Yes. Oh, Isa, pare, mare, no? magwa- Kaso ba? Magwa tag isa para sulayan. Sige. Panulay. Sulay. Kung di mo panulay, Kung pa mo hala. kasulay, ano yung mga pare o mare? Panulay na mo. Hala, kini karon. Pinita, gitu. Panahon, pre. Kira, play daw eh. Kung luto na ba? Ha! Lami kayo. Wow. Kanindot. Muni ha, pare. Malay suman sa Carmen, mga kapare o mare, no? Muni suman minugna sa mga pobreng uyamot sa tao. Karon. Tungod kay lockdown, mangita na lang taog option para malingaw po ta. Napajud tay. Mi Malingaw kayo. jud ta. Mi Sa kayo. pagbanggod. Kami kayo. Ato sa siguro ng pabugnawon, no? Sa mga kong gear quiz na cheese good ba? Asar gusto ko andi. Ipit ba? Anak ko. Iyabo. Pare gani imong Pare, pasok ka. Ang pre pero mausab akong tiil. Kuan man na yang. Itaw masig gira-gira ka nagtuo ka. Oh, na pre gani. May lalo Ito kay di ka madutlan. Nagmas manday ko. Animal. Buhi la masading. Para mo agas ang tubig tanan. Tawag na po kasi mo ang amigo. Oh, mare! Say, dagan ya. Ne, naghulat Gani, mga yung grasya. dagan request, no? Bukid ba? So, Rason nga nga ato, kwan. sintro dito, ato na na ihatag dito sa mga frontliners. Nabay kutsara da kay atong masampulan ni. Ang ganing nagluto ko no kay panghatag daw ko ni sa walay mga Motora na to mga frontliners ani kay para pud sila mataga na tong merinda. Kay dili pud basta-basta lang gibuhat mo. Kani inyohang gikaon ron? Tagpa pa ko pagaling ana.
Usay na kanay mong giluto mare, unsa may nastunga na ba nay palaman o unsa ba? Na, kayo. Wala tayong laing mahatag Wala ko kabalo. atong Kung asa na ipalaman ani, wala. Wala man tayo Basta laing kanay mahatag. palaman. Wala man tayo laing mahatag sa itong mga frontliners. Ato lang silang gihatagan. Og, sumano. Oh, dagdag lang gyapon na sa kuan sa ilaha. Blessing. Blessing, wala blessing patay. ba? Ah, Pinobre naman po kayo doon niya to, Mare. Pre, kulihog ko dre, tanaw Wala dre tayo aside, pre, kay- kapasigarbo, kagaya sa ubang mga vloggers. Pre, tanaw ra kulihog ko dre, akong sulayag ibot ni pre, og bugno na ba kay itong ibuton. Mau ba? Hey, agay. Huh. Day kalam. Kuy kalami. Pre, dagan ra ba mi dito pre mga isa ka balde yung nakuha na kana pre ba? Lami, lami, lami. Pagtanom sa mong balangoy ha. Lami og luto kayo. Wow! Oh, sa'yo mo mapil. Suman gid siya pre. Di nang islamita ka sukar. Alangag biko! Binignit na. Alangag biko na! Yeah. Suman yun na siya. Di po na siya binignit, no? Kapin na lay kulang pre. pre. Kape? Kapin lay kulang. Yes. Mag-init ang tubig Yo, pre. kape. Lagi. Nam kay termos pre pag timpla pre. Timpla ko pre. Ay, nag-expire na ng kape diya. Yung po ng Ang kape mga diya. kapare ug kamari, no? Siguro, murag makahatag na yun tanay sa itong mga frontliners diri sa Carmen, no? Sana all ganito. Sana all libre. Yes. Sana all libre. Sana all libre. Kay Loy po guys sila. Lami. Uy, kisa may nagluto. Nagserbisyo biya taon sila para po dili po ta masakit si makulang. Kisa may nagluto ni lami ah. Atong ihatag ni isa to mga frontliners sa kilid-kilid Max kisa na nagluto mga ni. nag-atang po. Pre kisa nagluto na pre lami ah pre. Lami, hindi na. Ano ano? Ya, lami ba pre? Lami ba? Lami kaya. Yes, yes, yes. O mga kapare o kamare no, nahuman na po dato ang kuhan karong hapon na episoda. Nakita ninyo na nagsuwan ni. O nya, pwede na mo musundo kay gipakita na ako kung giun sa paghimo no. O before po gumakalimot, pala na po go subscribe ya, o click na yung notification bell button na daw. I-like ato mga video mga kapare o kamare ha, kagaya ng dati. O hantod sa sunod na itong panagkita, dinigapon sa Parimani YouTube channel. Bye-bye!